mao kini nga to ang weather update para karong adlaw, June 10, 2022. Nagpadayon ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa pag-apekta karon sa tibok Mindanao. Ug nga ang forecast weather condition para sa sunod nga 24 oras, tinhiron sa tibok Visayas, apil na ni ang probinsya sa Occidental Mindoro kay makasinati ta karon og generally fair weather nga aduna lang tayo karoy mga panag sa mapanganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan nga aduna tayo mga patak-patak ng mga pagulan, panugdog og kilat kini kay tungod sa mga localized thunderstorms. Tungod sa kainit sa panahon, padayon tag-monitor sa ato ang heat index. Dinhiron sa atong rehiyon, makasinati tag 37 ngadto na sa 42 degrees Celsius nga heat index. Kanina ana ni siya sa caution ngadto na sa extreme caution nga kategory nga posible nga makamugna og fatigue, heat cramps og heat stroke. Para sa mga dugang impormasyon, pwede natong i-check ang ato ang website ug dinhi na ang kutob gikan sa Pag-asa Visayas DOST din sa Mactan, Vine Sabiliano. Happy weekend sa tanan!